Okay, naana pud tayo tubagon karon nga pamahayag sa usa ka depensor sa INC kun Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, si Latigo Umandam, no? Usa ka depensor sa INC atong tubagon ng iyang pamahayag, no? Ato sang basahon ng iyang gibutang diri sa iyang video, pero kini nga video dili pa ni ma-play nako kay dili ni mao kuan lang ni siya, ko lang ning gi-snapshot kay naay gusto na kong basahon ani kining naa diri butog maklaro ba ninyo sa camera, klaro ninyo naghisgot siya diri. Okay, akong ipaduol mo na iyang naong, no? Okay, mask siya. Okay, now nasa tanawa og mabasa ba ninyo ng iyang gibutang nga heading diha sa iyang video. Akong basahon na. Okay. Matud pa niya, malaking halaga pala para ka maging santo sa simbahang Katoliko. Atong usbo na, matud pa niya, ambot og mabasa ba ninyo? Malaking halaga pala para ka maging santo sa simbahang Katoliko. Okay. Ang iyang gipasabot ani kanang gasto ba sa canonization, muna ilang interpretation nga kanang gasto sa canonization ila na nang gisabot nga kanang bayad sa pagdeklara og santo. Ato nang iuna-una ha, aya na to i-play ning video niya. Ato nang tubagon diretso bisag di pa nato ma-play kay kahibalo na ta balik-balik ra nang ilang atake anang canonization. Kanang canonization parehas ra na moatag sa kog example parehas ra na og kana ganing Biblia, kining Biblia. Di ba sa gospel na ay mga pulong nga nag-ingon na dawat ninyo nga walay bayad ihatag po ninyo nga walay bayad. Ang example na kanang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios wa gyud bayad, priceless man na. Pero mahibulong tanganong paliton man nato ng Biblia. Ay kung ina ang mga Iglesia ni Cristo wala mamalit og Biblia. Di ba? Dili man na mabayaran ng I'm sorry. Dili man na mabayaran ng pulong sa Dios, no? Kanang naa sa Biblia. Pero nganong bayaran man nila, nganong paliton man na nila sa tindahan ng ilang mga Biblia. Di ba? So to pa mo gasto gihapon. Now, ang explanation na nga wala gibayad ng pulong sa Dios kay priceless man na. Pero kanang pag-imprinta ana makagasto man. Dili man na kay nadawat nga wa ta pabayra. Kanang mopalitag materialis sa paghimog Biblia. O mugasto man na muna nga ang magbaligya og Biblia na sila rason. Dili bot pasabot nila nga kanang pulong sa Dios mo ilang gibaligya kay dili na mabayaran. Now, nganong pabayran ng Biblia tungod kay ang kahago sa gabuhat anak pwede man bayaran. Then kana pong materialis nga gigamit sa gahimo. Wala man na kay nahimo lang na niyang materialis nga wa siya kabayad ana. Mupalit man na siya dito sug asa siyang tindahan mupalit og materialis para gamito niya sa paghimo anang Bible. Kanang pagpaprinta mubayad man na. So nganong pabayran ang Biblia dili tungod kay naay bayad ang pulong sa Dios nga nasulat sa Biblia, walay bayad ng pulong sa Dios. Pero tungod kay mo hago man ang magbuhat ana labi nagdaghanon, so pwedeng bayaran ang labor o kanang kahago. Mao nang pabayaran ang Biblia dili ang pulong kay wala man ay bayad. Ang gibayaran nato sa Biblia kanang kahago sa gabuhat o siyempre ato pong tukbangan ang kahago o kanang expenses. Dili po dawat limpyo lang kay may managula mo gasto ng gahimo ana. Di ba? So mao na kana pong canonization of saints. So may pasabot anang canonization of saints. Kana bang ipadayag kang sa publiko nga tinuod jud kang santos dili kaduha-duhaan. Unya ang pangutana diha dili na kagasto. Kanang public viewing. O kahibalo man siguro sila kay naman na sa mga librong Katoliko. Wala man na gitapig. Kanang gastuan na gitapig mo magay na kahibalo sila. Unya
tuwa man dito giklaro sa mga libro nga kanang gasto sa proseso na kay kanang canonization dili na basta-basta, no? Kay labi na kung naay mga tao nga moingon nga kato siya buutan gyud to balaan. Ilho na tutong santos nya, siyempre ang mga sakop dili man na ka-decide kay naa may mga authority, di ba? Ang mga authority, mga obispo kinahanglan ilang sultian dayon ug unsay ilang mga pamahayag, uy be ato nang imbestigahon yun na dili man basta-basta lang din mo tuo din mga obispo nya diya sa pag-imbestigar mo gasto gyud sapi, di ba? Kay magsuhol man kag mga tao ana kanang bayad pa sa kanang pamasahe sa mga taong ipadala pag-imbestigar, dili ka kabayad ana, labi na karon panahon nga atong mga sakyanan eroplano, dili biya ka kabayad og sa gatos ra biyahe lang nimo sa eroplano, di ba? So mo na ang gasto sa proseso dili kay ang pagkasantos mo bayaran dili kay katong mga Katoliko nga nga santos nga gipangdeklara dili biya to sila na santos tungod kay gikanonize sila dili pataka lang gyud sila gisabot gyud. Ang pagkasantos naa sa Biblia giklaro kanang magsunod ka sa mga pagtulon-an sa Dios, pagtulon-an ni Kristo. Kung sa biblical gyud nga definition sa santos kanang nagsunod sa mga pagtulon-an nga Kristiyano o pagtulon-an sa Dios, santos ka. Dili bot pasabot nga magsantos lang ka sa Katoliko kung i-canonize ka o ideklara ka publicly, dili oy. Base sa pagtuong Katoliko ang pagkasantos kung atong tan-awon kuno ang Biblia kanang definition sa Biblia ang santos bisan kinsa nga nagsunod sa pagtulon-an sa Dios, pagtulon-an ni Kristo, santos ka. Tingali mo ingon mo kamo mga iglesia ni Kristong naminaw ani ron uso nganong i-canonize pa man nga kabaluman day mo nga ang pagkasantos mao nang pagtuman sa pulong sa Dios kanang pagbinutan nga masunod jud ang pulong sa Dios nya nganong i-canonize pa man nga mao magkanay but pasabot anang santos. Okay, pasabton mo namo kay wala pa mo kasabot gyud. Ang pagkasantos wala tay lalis kanang naa sa Biblia, nagtuman sa mga pagtulon-an sa Dios. Pero diri ang pero kitagong mga tao dili man ta ka objectively o kasigurado kinsa nato ang tinuod yun nga mga santos. Di ba? Kay pananglit, kining nasa video ron, sa akong higala man si Latigo Umandam, di lang na ko hinganlan yung tinuod ngalan kay garespeto ko. Kay wala po ko manang hirisgutan ako yung ngalan. No? Ang iyalang kaning Facebook name. Iyang Facebook name Latigo Umandam. Okay, higala mi ani. Pananglit, no? Ato lang himong example si Latigo Umandam. Pananglit, Katoliko siya, dayon kanabang buutan, dayon dunay mga kauban namong mga Katoliko pud ming nabuutan gyud si Latigo Umandam. Pwede ba ko moingon nga asantos gyud si balaan gyud si Latigo Umandam kay buutan. Now, kung atong ayuhon og examine huna-huna, sigurado ka ko nga tungod kay buutan na nga kung nakita ni Latigo Umandam, makasigurado ka ko nga balaan gyud ni si Latigo Umandam. Kay posible man pod nga naa siya nahimong dili maayo, wala lang ko kita. Di ba? So mao na nga di ko kasigurado bisan pud siguro si Latigo Umandam, no? Pananglit ang iyang tan-aw nako, no? Ibutang ta Katoliko pud siya ang iyang tan-aw nako. Example lang, no? Mayuntag matinuod. Ang iyang tan-aw nako buutan pud ko. Nagbuhat pud ko anang giingon sa Biblia nga buhat sa mga balaan. Pwede ba makasigurado ba si Latigo Umandam nga moingon siya nga balaan gyud ko? Di siyang kasigurado tungod kay wala man siya kita sa tibok pagkataon nako. Basig na ako'y nahimo nga dili maayo, wala lang makita ni Latigo Umandam. Di ba? So, kitang mga sakop, bisan pag atong tan-aw sa atong isig ka Katoliko, mga buutan, di ta kasigurado kung tinuod yung balaan. Ang tinuod yun nga nakakita sa pagkabalaan sa tao, kana yung Diyos. Kay Diyos naman yung makabasa sa atong hunahunag kasing-kasing.
og nakakita sa tanan natong gibuhat. bisag asa ta mo tapig kit-an ta niya. Pero kita di ta kasigurado pag pinpoint kinsa na mga taong tinuod yung santos. Di ba? Mao na ang dinhi sa kalibutan dili ta magtaw ganay balaan, di ba? Pero kung ang atong mga buhat tinuod yun nga nagsubay sa pulong sa Dios, santos ta, pero di lang ta magtaw ganay ana kay di man tang kasigurado kay di man ta Dios nga nakakita gyud sa kinahilad man sa tao. Kay posible nakabuhat og dili maayo ng atong giilang buutan. Wa lang ta kita. Mao nang dili sa ta magtaw ganay balaan o santos. Ang Dios ra gyud actually mao'y nakabalo nga dili masayop kinsa ang balaan. Mao na. Pero ang pangutana ron, kay dili man katakabalo, ang mga pare dili man na sila Dios nga makabalo sa kinahilad man sa tao. Makakita sa bisag natulog o asa ng tao diha, no? Pero nganong magdeklara man ang simbahan? Magdeklara ang simbahan tungod sa iyang authority sa pagdeklara. Asa man na gipasabot sa Biblia? Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit. Ang inyong itugot. Una na sa Mateo 18:18. Ang mga apostol mo'y giistoryahan yun ana ni Kristo, giistoryahan sa Dios. Pero ang ilang authority mapanunod na sa ilang mga successor, mga sumusunod nga mao ang mga obispo. Kay pulihan man ang mga apostol kung wala na sila sa ilang katungdanan. Kana bitong katungdanan ni Felix Manalo, pulihan man na kanang iyang pagka-leader, gipulihan man sa anak, mao may gihimong executive si Iranyo. Pagkamatay po ni Iranyo, gipulihan po siyang anak na si Eduardo. So ang katungdanan, ang authority sa leader mapasa sa musunod. Nya makita man sa history nga ang authority sa mga apostol na as mga obispo. Sunaan nila ang authority sa pagdeklara. Kaya naaman sila authority sa pagdelay o pagtugot. Example, nga deklara o canonize ang mga obispo nga nituo pod og apil ang mga protestante, apil na mong mga iglesia ni Cristo Manalo. Kanang pagdeklara pila ka basahon ang Biblia. O kanang pagdeklara sa tibuok Biblia, pagkumpile sa tibuok Biblia din gikanonize, gideklara pila ang opisyal nga libro. Bisag dili sa nato hisgutan ng Old Testament kay medyo bangi ta diha sa ihap, di ba? Kay na may 7 ka libro nga wala dawatan ninyo mga protestante nang gitawag ninyo apokripa. So ang ato lang himong example kanang New Testament kay parehas man Katoliko o dili Katoliko, niuyon man anang 27 books. Kinsa may gadeklaraan ng 27 books. Kinsa nga compile ana, kinsa nga deklara nga 27 books lang ang opisyal nga lista. Nga wala man na mahimo sa mga apostol sa ilang panahon. Kay sa ilang council sa Jerusalem, wala pa man sila gahisgot og Bible canon. Wala pa gali makompile, no? Ang New Testament kay wala pa man nahuman og suwat. Di ba? Wala pa sila katapok ug unsay i-appeal sa New Testament kay kanus man tong Council of Jerusalem. Di ba? Wala pa 90 AD to. Unya kana ra bang libro sa Revelation gituhuan nga nasulat na mga 90 to 100 AD pa. Na 190 to 100 AD nasuwat kuno ni San Juan na human naman ang Council of Jerusalem ana. Di ba? Sa ato pa sa Council of Jerusalem wala pa nasulat ng Book of Revelation. Di ba? Mo na hinuktukan na to. Nakaron, kinsa may gatapok og nag-decide, nagbuot, unsa rang mga libruha sa mga Kristiyano ang i-official pagdeklara nga nagbuot nga kana rang 27 books kay sa history ra ba daghan man kayong basahon gisulat ang mga Kristiyano dili ra man kay 27 daghan kayo. So mauna nga kining ang mga obispong Katoliko niadtong Council of Rome 382 sila mo'y gabuot, ga-canonize, ga-deklara nga kinirang 27 ang himuon natong official nga listahan sa mga libro sa bagong tugon. Kung walay authority ang mga obispo, nganong nituo ang mga protestante, apil na mga iglesia ni Cristo Manalo, nganong nituo mo nga sa deklarasyon sa mga obispo nga 27 books lang ang official list sa New Testament, ang inspired. Mo na inyong hinuktukan. So, musupak mong canonization
o deklarasyon sa Katoliko pero pili-pilion lang ninyo. Nga naman, kay ang deklarasyon sa Katoliko o canonization sa Katoliko pagdeklara niya sa 27 books sa New Testament wala mamunisupak ni tuo nga mong apil. Di ba? Muna example sa deklarasyon sa mga obispo nga inyong gituhuan nga wala na gihimo sa mga apostol kaysa sa panahon sa mga apostol wala pa nila makanonize, wala pa nila madeklara nga gidesisyonan nila nga kinirang 27 books ang opisyal na to nga listahan sa mga basahon na to sa bagong kasabutan. Wala na mahimo sa mga apostol. Kinsay gahimo ana ang mga successor na nga mao ang mga obispo. Nga nituo po mong apil. Nga wala man unta mo mutuo sa authority sa mga obispo. Sa to pa inconsistent mo kay wala mo mutuo sa authority sa mga obispo pero nituo mo sa deklarasyon sa mga obispo nga 27 ka libro ra atong New Testament. Di ba? So mao na example sa canonization kay kanang canonization deklarasyon na publicly nga kining 27 ka libro tinuod yun ni nga linamdagan sa espiritu. Nituo pud mong apil, di ba? Nakaron, mao po na ang pagkanonize og santos. Ang purpose gud ana nga magkanonize og santos, dili but pasabot nga kanang canonization mo'y gasantos anang taong gideklara. Kay ang pagkasantos lagi mao man ang pagtuman sa mga pagtulon-an sa Dios. So ang Dios gyud mo'y labing nasayod kinsa tong nga santos. Dili kay na santos lang katungod kay gikanonize ka, dili oy. Kay katupong 27 books, dili man to ingnon na to nga pulong to sa Dios tungod kay gikanonize. Dili, daan na tong pulong sa Dios. Gideklara lang publicly aron dili malalis ang ilang ka-inspired. Kay, posible man nga ang uban mo ingon, dili mo to. Pero kung mutingog na ang authority nga tinuod yun na, so dili na ta mosupak kay na may authority ang mga obispo. Di ba? Maupod. Kanang pagdeklara og santos, dili bot pasabot nga ang santos Katoliko kana rang gideklara. Ang purpose lang anang deklarasyon para dunay guide ang mga magdiboto. Di ba? Kay kung dili mo giya ang simbahan kinsa tong tinuod yun nga santos, magpataka lang din mga Katoliko og diboto. Di ba? Kay sa Biblia gud magkatabang man mga santos, di ba? Dili lang ta maisgot kay sa intercession of saints na nga topic. Nga ang mga santos makatabang silang mga pag-ampo diri sa yuta o bisan gani sa langit. Si pari topic na to na. So munang musangpit ta nila, munang magdebosyon ta nila, dili ingon nga Dios, kundi ingon lang nga makatabang silang ampo na to. Munang magdebosyon ta aron makasiguro ta nga kanang atong gidebosyonan nga santos, tinuod gyud sang santos ang mga authority na to mugiya. Mao nang mag-imbestigar. Diya sa investigasyon mugasto na oy. Diyon, labi na sa atong panahon karon nga dili man aron dili mahimong kataw-anan na magdeklara ta, di atong yung gastuhan. Gasto pagalitag, mag-sit patag adlaw, mag-invite patag mga bisita, mugasto man na. Then mupakaon pagalita kay alang-alang di na to pakaon na mga bisita kung muapil na sila sa kanang seremonya sa canonization. Pero dili bot pasabot nga kanang kwartang gigasto diha mao na gibayad aron masantos nang gideklara dili oy. Kay bisan pag wala na siya gideklara sa simbahan, officially, kung buutan gito siya, naghimo gito sa kabubuton sa Diyos, santos gito siya, bisag wala madeklara publicly. Nakuha niyo yung punto? Kay ang santos sa Katoliko, dili man bot pasabot nga kanarang gikanonize. Ang purpose anang canonization pag tino raman na, diri sa kalibutan, publicly, nga dili kaduha-duhaan ng giilang nga santos. Pero dili bot pasabot nga ang santos o balaan kana rang gikanonize. Pero sa ng Biblia, sa dihang gideklara sa Katoliko kanang 27 books of the New Testament, dili na pagasabton nga ang pulong sa Dios kana rang naa diha nasulat sa New Testament. Ang gideklarar lang na kay ang pulong sa Dios dili nimo na malimitahan sa mga sinulat lang nga gipilian nato nga moingon ta nga kana, di ta kaingon nga kana lang nay wala masulat bisan gani sa mga buhat ni Kristo dili tanan nasulat. Di ba? Juan 21:25. Kanang pag-ingon sa Katoliko ngadtong Council of Rome 383 nga gi-opisyal pagdeklara nga ang atong opisyal nga lista nga
inspired sa New Testament kana rang 27 books. Mao na gi-deklara publicly, pero dili pud pasabot nga ang pulong sa Dios kana ra. Yung ta kay balo atong wa masulat. O kung kay balo ta wa lang masulat. Di ba? So mao na ang punto diha, no? Nakuha ninyo? So baliko na to. Kanang giingon riyo kanang malaking halaga pala para maging santo sa simbahang Katoliko, sayop yun na. Kay kanang kwarta nga gigasto dili na bayad aron mabalaan tong gideklara dili. Ang kwarta nga gigamit sa proseso na kay kanang pag-imbestigar ay kung nang di nimo pagbayaran nimo ng suguon sa pag-imbestigar. Nga naaman ay mo exert man naghago. Mahimo pong nagdautan kung kita panalitan ako obispo, ako santo papa, magpatawag kog mga tao pag-imbestigar kay dili mo na kog kayag ako ra. Kanang tao gyud labi wala diri sa maong lugar, wala diri sa Roma, tuwa sa laing lugar. O pwede mo pog moadto ko, pero leader ko so pwede ko manugo. Kung magsugo ko, mugasto ko, kailangan din ako pakanon, din ako plitihan, dili nako nanay pamilya ng mga tawhana, dili nimo swilduan, di nimo sumugasto juga. So, gani, magpasalamat nga, mugasto gyud ang simbahan kay alang-alang kanang mga tao nga suguon, dili pang suhulan. Dili pa kanon. Dayon, aron mga mabulukon pod ang seremonyas, mugasto gyud tan. Mga decoration pa, mapay mga bulak, ana, di ta mugasto ana. Naday tudlo sa Biblia nga kung mugasto tagdako para sa mga balaanong buhat, dautan na day na. Kamu day sa Iglesia ni Cristo, yanong mugasto man mugwapong simbahan. Kay nagtuo mo nga dili dautan ang paggasto og maayo og dako para ra sa pangbutang balaanon, pang simbahan, di ba? Gani kanang inyong kanang dako ninyong Coliseum, sinitawag ana. Inyong gihimo, dili manggali tanang buhat diha pang Ginoo gyud nga inyo man ang ginegosyo paabangan. Oo, pero moingon mo nga di mo na dawtan ang gasto na bisag dako na, di bitaw wa may gaingon nga dawtan na bisag gamito na sa uban og dili maayo dagway inig moabang ana, pero wala tay labutan na, no? Pero mo gasto gyud. So klaro na ta na, no? So ag video murag bisag di na lang dagway nato i-play tong video. O ato pag yung i-play. Okay. Adik lang na ako i-play. Kay hinoon, sa sunod, kay mataas na kay ayo ng akong video. Kung ako pa ning i-play, di na matapulan niya sila. Samot sila tapulan. Kay kini ako mga video na ba tagas. Samot sila tapulan magtanawan ng taas kayo. So sa sunod na lang siguro kung maghimo ko laing video, i-play na ko to iyang video. Basta katong kwarta nga gisitar nga dagko, gasto to. Labi na kay ang kuanron canonization. Daghan kayong mag-atang ana mga Katoliko sa ubang kanang mga laing-laing dapit. Nya narabay gusto mo adto pod. Nya alang-alang mga bisita dili po nimo na sila entertainon. Di siyempre mo gasto po ka para mabulukon jud ang maong seremonyas. So dautan din na. Kung mugasto ta alang sa mahapsay, maanindot, mabulukon ang seremonya sa canonization. Pero atong klarohon na, ang kwarta nga gigasto dili aron masantos tong gikanonize. Kay dili sila makanonize kung wala atong ilang gibuhat nga example sa buhi pa sila. Diba? So ang gasantos nila kadto ra pud ang ilang gibuhat nga nadala sa dugo ni Kristo. Kay kadtong gipakamatyan ni Kristo sa krus, kadto man ang mga kita man sakop sa iglesia nga maka-avail ato nga matinumanon ug mao man ang mga buutan, mga santos, mga balaang tao nga nagmatinud-anon sa pagtuo. So kung ideklarar sila, pwede i-canonize para dunay guide ang mga tao nga maghimog debosyon anang mga santusa. Pero dili bot pasabot ang santos sa Katoliko kana rang i-canonize. No. Kay parehas anang canonization sa New Testament nga 27 books lang. Wala man magtudlo ang Katoliko nga ang pulong sa Dios kana rang 27 books sa New Testament. Dili oy.
kanang 27 books sa New Testament nga gikanay sa Katoliko, model lang na siya, abot pasabot gahid na to nga kini, kung kini mo atong hisgutan, wala na ilalis nga gigiyahan yun sa Espiritu. Pero wala mo yung ng Katoliko nga ang pulong sa Dios kana rang 27 ka libro. No, dili oy. Di napa may wala madayag. Nga nagi apil og deklara sa simbahan. Gani sa Deuteronomy 29:29, unsa may giingon diha nga nako na yung mga butang nga gipadayag ang Dios o gireveal nga maura nay para ato sa mga tao. Pero naapoy wala gi-reveal sa Ginoo. So ito pa wata kay balwa to. So ang pulong sa Dios dili lang kay kanang nasulat. Kinang maingon sila Bible alon, no? Kay gani si San Pablo kung manudlo, moingon siya nga barug kamo sa mga kalagdaan nga among tradisyon pagali iyang tawag. Mga tradisyon nga among gitudlo kanyo pinaagig sulat o kanang gibinaba na lang. So dili kay sulat lang. Nga kining naas Biblia. Di ba? So mao na. So balik ko nako kining giingon nila Tigo Umandam, malaking halaga pala para maging santo sa simbahang Katoliko. Sayop wala gyud nagtudlo ang Katoliko nga kanang kwarta nga gigasto nga dako para na mahimong santo ang gideklara dili. Ang gasto, expenses sa proseso na sa investigation, lang-alang dili ka mo gasto ana, di nimo pamayran ng mga tao nga suguon nimo sa investigasyon, labi na kung madugay, kay naaman ay balaod ana, di lang ko kami memorize. Dayon, og sa pag-beatify, o gasto na. Napa man na, muhagi pa mag-beatification, ay canonization, so, mudako yung gasto ana. Labi na sa atong panahon karon. Hikatong muadto sa Roma nga gikan sa laing lugar, sa kayong nagruplano. Dako mahal man na. Wa na gasto. Pero kung doon na manggali anomalya diha, doon na mga corruption diha sa paggamit sa kwarta, lain na nga isyo. Kung doon na mga corruption diha. Kay dili ta mo depensa na kay since the start ang simbahan na ang mga skandal. Sa 12 ka apostol gali na skandalo. Si katong gibuhat ni Judas, skandalo man to, di ba? Si Pedro gani nga gihimong leader, gihimong executive, manggali limpyo tibuok kinabuhi niya kay na may higayon nga nasipyat pud siyang pamulong nga natawag gali siyang Kristo og bahawa Satanas. Di ba? Di ba? Dayon iyang gilimod si Kristo makato. Oh. Pero wala ba kuy iyang katungdanan bisag niagi siya ka sipyat si Pedro, di ba? Mao ra pud na. So pananglit mo ilaning dugangan og atake sa mga iskandalo, mga immoralities, mga pare, adi nato na dipinsahan tinuod na. Pero dili nabot pasabot nga ang sala ni Judas mo'y nakapa dili tinuod sa simbahan nga iyang gipasakupan nga gisugdan ni Kristo. Upod karon nga daghan ang mga sakop, dili nato pasanginlan nga dili si Kristo ang ga sugod aning simbahang Katoliko tungod lang sa mga Katoliko nga wala magmatinumanon sa mga pagtulunan. Di ba? Kaya di man malalis nga si Kristo gyud ang tinuod nga nagsugod aning simbahan. Kanang inyo, klaro man nga dili si Kristo ang gasugod ana. Di ba? So, diri na lang ko sa taman, sa sunod na lang, i-play na ko tong video o ato pong komentaryo. Daghang salamat.